Mga anak sa Diyos, kanusa man mo last nga nakakaon og pretzels. Kining yanong nga snack adunay lawom nga kasaysayan nga konektado sa atong pagtuo isip mga Katoliko. Gingon nga ang mga pretzels gisugdan sa mga monghe sa Europe sa sayong mga siglo sa Kristyanismo, ilabi na sa mga lugar sama sa Italy o sa Germany. Ang porma niini nga murag krus, nagkrus nga mga kamot, gihimo aron ipahinumdom sa pagampo ug gitawag kini nga pretiola nga nagpasabot og little rewards alang sa mga bata nga makakat-on sa pagampo. Sa panahon sa Kwaresma, ang pretzels nahimo usab nga popular tungod kay simple ra ang mga ricados niini. Walay mantikilya o itlog ug angay gayod sa panahon sa pagpuasa. Gani ang tulo ka bangag niini parte sad sa katisismo sa mga bata isip pagpahinumdom kanila sa Santissima Trinidad. But of course, sa paglabay sa panahon, nahimo na kini nga pagkaon nga sikat sa daghang nasod. Apan ang idyang Katoliko nga kahulugan nagpabilin. Ang yano nga pagkaon nahimong simbolo sa pagampo ug sa disiplina. Nagpakita kini nga bisan ang gagmay nga mga butang mahimong adunay espiritual nga kahulugan. Ang pretzels usa ka pahinumdom nga ang pagkaon mahimong magdala og mensahe sa pagtuo. O kini nag-andam kanato sa mas lawom nga kahulugan sa pansa kinabuhi diha sa atong ebanghelyo karon. Ang mga tao nangayo og ilhanan gikan kang Hesus og naghisgot sila sa mana nga gihatag sa Dios sa ilang mga katigulangan didto sa kamingawan. Apan si Jesus nagpadayag nga si mao ang tinuod nga tinapay nga gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Mao kini ang mensahe nga atong pamalandungan karon. Unang punto, si Jesus mao ang tinuod nga pan nga naghatag og kinabuhi. Mingon si Jesus, "For the bread of God is the bread that comes down from heaven and gives life to the world." John 6:33. Ug ang binisaya niini, ang tinapay sa Dios mao ang gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Pasabot nga si Kristo dili lamang ordinaryo nga pagkaon, kundi espiritual nga pagkaon alang sa kalag. Ang mga tao nangita og milagro og pisikal nga pagkaon, apan si Jesus nagdala sa mas lawom nga kamatuoran. Ang mana sa kamingawan usa lamang katimaan sa kamanggihatagon sa Ginoo. Apan si Jesus mismo ang katumanan niini. Siya ang tinapay, siya ang pan nga dili mawala o dili mahurot. Busa ang atong pagtuo dili lang sa pangita sa pisikal nga panginahanglan, kundi sa pagdawat kang Kristo isip atong spiritual nga pagkaon. Ang Eucharistia mao ang paagi nga kita mapakaon sa Ginoo matag adlaw sa atong kinabuhi. Si Jesus mao ang tinuod nga pan nga naghatag og kinabuhi. Ikaduhang punto, si Jesus lamang ang makapuno sa kahawang sa atong kasing-kasing. Mao ni ang pasabot sa giingon ni Jesus nga ang mutuo kaniya dili nagutumon o uhawon pag-usab. Kini usa ka saad sa katagbawan nga gikan mismo sa Dios. Daghang tawo ang nangita og kalipay sa kalibutan. Gusto ang uban daghang kwarta, daghang lugar nga maadtuan, ang uban gusto daghang balay, ang uban gusto daghang uyab, ang uban daghang kahilayan, apan kung ang atong mga mata, ang atong kasing-kasing, nakapunting lang sa mga butang pangkalibutanon, ang kasing-kasing nato sa pagkatinuod, dili gyud makakitag katagbawan. Ang tinuod nga katagbawan, makita lamang diha kang Kristo. Siya lamang ang makapuno sa kahawang sa atong kasing-kasing. Ang atong angkol nga si Saint Augustine mingon, "Our hearts are restless until they rest
in you. Busa ang ebanghelyo nag-awhag kanato sa pagduol kang Hesus o pagsalig kaniya. Ang pan sa kinabuhi dili lang gadyod simbolo kundi tinuod nga presensya ni Kristo sa atong kinabuhi. Kung mawala og malayo na ganita sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung mawala og malayo na ganita sa misa, dali na lang kaayo ta sakmiton sa mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Si Jesus lamang ang makapuno sa kahawang sa atong kasing-kasing. Story time. Sa kasaysayan sa simbahan sa Pilipinas, duha ka higayon nga nahimong host ang nasod sa International Eucharistic Congress sa 1937 ug sa 2016. Ug kining duha ka dakong panghitabo nagpakita sa lig-on nga debosyon sa mga Pilipino sa Eucharistia. Sa 1937 International Eucharistic Congress sa Manila, daghang mga deboto ang mitambong ug gipakita ang ilang pagtuo bisan sa kalisod sa panahon. Ug sa 2016 International Eucharistic Congress sa Cebu, milyon usab ang miapil sa mga selebrasyon. Usa ka makapadasig nga detalye mao nga si Ricardo Cardinal Vidal. Si Cardinal Vidal nakaapil niining duha ka higayon. Si Cardinal Vidal nakadawat sa iyang First Communion niadtong 33rd International Eucharistic Congress nga gipahigayon sa Manila niadtong 1937. Isip usa ka batanon o bata kini nga kasinatian nagtimaan sa sinugdanan sa iyang tibuok kinabuhi nga panaw sa pagtuo. Ug sa kaulahian nahimo siyang usa ka arsobispo sa Sugbo ug usa ka prominente nga kardinal sa Pilipinas. Mao nga pag-abot sa 2016, mao ang 51st International Eucharistic Congress, siya ang nangulo sa Santos nga Misa alang sa 5,000 nga mga bata nga midawat sa ilang First Communion. Mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato nga muduol kaniya og dawaton siya isip pan sa kinabuhi nga naghatag og tinuod nga katagbawan sa atong kasing-kasing. Likaya nato ang nga magpasulabi sa mga butang sa kalibutan nga dili makahatag og walay katapusang kalipay. Atong paningkamutan nga magpabilin sa Eucharistia ug sa pulong sa Dios aron mapalig-on ang atong pagtuo. Hinumduman sad nato nga si Kristo sa kanunay mao ang tubag sa kagutom ug kauhaw sa atong kalag. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.